Yes, good morning 100 times Ma'am Jess og sa atong mga suking tigpaminaw. Base sa report gikan sa Pag-asa sa atong regional forecast, ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inumanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa ITCZ kon Intertropical Convergence Zone. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa kasadpan ngadto sa amihanang kasadpang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City gilauman ang mga kilat ug ulan. Ang pagtaas sa ulan gitagna ang labing taas nga temperatura mao ang usa ka mainit nga 28 degrees Celsius samtang ang labing gamay nga gipaabot nga temperatura usa ka maayo nga 22 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:28 sa buntag ug mosalop kini alas 6:04 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad alang sa 12 oras og 36 minutos. Alang sa mga kaigsuonan nga nag-atang sa atong kadagatan, unang taob kaganang alauna 38 sa kadlawon, unang hunas kaganang alas 3:59 usab sa kadlawon, ikadawang taob unya sa alas 11:11 sa udto ug ang ikadawang paghunas unya sa alas 7:10 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita. Untoy Restillador, una ang Ginoo.